So, atong sa ulo karon usa pa ang piyesta sa magtiayon nga ginikanan ni Maria. Si San Joaquin o Santa Ana, yung pa nila nga patron sa mga couples. Hindi sila nga itong mga patron. So, kay kanila kita makita o gihemplo sa mga magtiayon, mga balaan. Dinhin yung magtiayon, dinhin yung ginikanan na tao si Maria. Atong inahan ni Jesus. O kita nakapamilya sa Dios tungod sa kang Maria nga misabak o mianak sa manubos. O kita kabahin ng pamilya. Kanya, ingunta ang bata sagari normal nga kanang pagdako sa bata kini muliwat sa iyang mga ginikanan o one of the parents sa inahan ba o sa kanabang sa inahan dili sa itsura kundi sa kinaiya kaya magun sa manang itsura pero muliwat sa kinaiya mga buota magtiayon Santa Ana o San Joaquin sa ilang pag-umol kang Maria nga mingon matuman ang plano sa Dios sa bata diha sa inahan ni Maria nga Santa Ana pa nga kanang sa tawag sa Dios sa mga balaang tao sa karang kasabutan sila kanang mga propeta sa wala pa ikaw matao Jeremias gipili ko na ikaw sa ato pa kinabuhi sa bakan sa inahan doon na plano ang Dios alang kanila ug mo nga mga ginikanan mooy accountable diha sa pagpahinuna sa plano sa Dios alang sa bata nga matao kung kay matag bata na naa sa bakan adunay appointment ang Ginoo kanila dunay plano sa kugmaon ang Ginoo ang papel sa mga ginikanan mo ang kining magfacilitate nga matuman ang kabuton plano sa Dios alang sa kagmaon sa mga bata. Muna nga kinahanglan sumala sa atong sambingay karon nga kanang ang binhi nga itisok sa mga ginikanan mo ang binhi sa maayong pagtuo, binhi sa maayong pamatasan, muna ang mga the best nga mga binhi, dili ko binhi nga sa kalaway o binhi sa mga panag-away o sa mga binhi nga madili mo'y kabahin sa plano sa Dios alang sa pagdako sa mga bata. Sa mga bata magdako sa gugma, muna ang pinakadabes nga binhi ikahatag sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak sa ilang pagdako. Usbong ko ang Ginoo dunay plano sa matag kinabuhi kana sa bakan sa ilahan. Busa ang ginikanan mo'y responsable sa pagpadako sa mga bata inumol sa maayong mga binhi alang kanila aron ang Dios matuman ang plano sa Dios diha sa bata pinaagi sa panabang sa mga ginikanan. Mo na si Maria nagdako nga buutan o kang Maria matuman ang kabuton plano sa Dios alang sa kaluwasan sa kalibutan. Puntahan natin sa tagsatag sa pamilya, yun sa mga pag-umol ang mga bata. Kami na sa panahon karon nga yung mga bata, di na mo patuo, di na mo kanang mo tuman sa kabuton sa mga ginikanan. Kanya, yung tanga sa eskwelahan, they are trained and taught to behave well. Pero nga naman, di man ma-apply sa bata. Gika sa eskwelahan, the school is teaching them to behave well and preparing them, these children, to have a better future. Pero why connection diha sa eskwelahan ang ilang nakatunan ngadto sa balay. Mga bata makita nato nga di mo tabang diha sa mga lihok sa balay. Kunya wala nay maayo nga pamatasan nga tubag na. Yung nga wa makulang school sa pagtudlo kanila sa may pamatasan. Pero doon na kulang ang presensya sa ginikanan tungod kay in the absence of parents. Ang amahan ng trabaho, ang inahan ng trabaho. Labi na katong mga pamilya na both parents to us sa abroad. Kinsay muhulip sa pagtudlo sa bata sa mga binhi sa may pamatasan, binhi sa pagtuo ang social media. Muna mo take over sa
pagtudlo sa mga bata. Kung unsa man ang inyong makatunan sa social media o sa mga tao around, remember, ang hunang-huna sa mga bata, receptive sila. Kung sila makita, may tudlo kanila. Labi na sa ginikanan, hagit nga kung sundo ko nato ang pagka-ginikanan ni Santa Ana o sa iyang bana nga si San Joaquin, nga by their example nga si Maria nahimo nga maayo nga sakop sa katilingban o ang Ginoo wa gid masayop sa pagtudlo pag-appoint kang Maria na mahimong inahan sa manubos. Hagit sa tanang pamilya magtiayon karon kung ang gugma ba mo ay nag-dominar diya sa pamilya. Ang mabati sa mga bata ang nakugugma by the example of the parents nga mahimo ang bata nga Dios nun. Ang bata mahimo nga mutuman sa kabuton sa Dios nga mo ang gugma. Hagit kanatong tanan.